Mayong adlaw sa matag usa kanato ug salamat sa Ginoo kay nakakita gihapon kita og pamaagi nga makapaambit sa iyang pulong niining taknaa gumikan kay ania ako karon sa Tanay Rizal sa usa ka interchurch camp. So ania ako sa taliwala sa Kalasangan, nagikyas-ikyas ug nangita og pamaagi nga atong ma-record ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Matthew chapter 27 verse 35 and 36. Mateo kapitulo 27 bersikulo 35 hangtod sa 36. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Ug sa dihang gilansang na nila siya sa krus, ilang gibahin-bahin ang iyang bisti sa ilang kaugalingon, pinaagi sa pagripa ug samtang naglingkod, nagsugod sila didto sa pagbantay kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So kinsa maning mga tawhana nga atong gihisgutan karon, sila ang mga sundalo ni Governor Pontius Pilate. Sila ang gi-authorize nga mupahamtang sa death sentence nga gipakanaog ni Pilato sa ilang mga kamot. Ang giingon sa Matthew chapter 27 verse 26 to 27, unya iyang gibuhian si Barabas alang kanila, apan human niya gipalatigo si Jesus, iya siyang gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gipasulod si Jesus sa mga sundalo sa gobernador didto sa Praetorium o gitipok ang tibuok Romanhon nga grupo ngadto kaniya. So, ang pag-execute niini nga mga kasundaluhan sa task nga ipahamtang ang kamatayon kang Kristo adunay dako kaayong pag-abuso. Ilang gidugangan og insulto ang kasakit nga gibati sa atong Ginoong Hesukristo, gi-expose nila ang atong Ginoo sa tanang matang sa pagbugal-bugal. Ilang gikoronahan og korona nga tunok, ilang gikupuan og dagtumpula nga kupo ug gasinggit-singgit sila mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Pero kadto nga pagsyagit mga kaigsunan, usa ka pagsyagit sa pagbugal-bugal. Ug ilang gipapasan ang cross ni Kristo padulong didto sa Golgotha, padulong didto sa Calvary. Ug sa dihang gilansang na nila si Kristo didto sa cross, ilang gibahin-bahin ang bisti sa atong Ginoo pinaagi sa pagripa. And then they sat down aron bantayan ang atong Ginoong Hesukristo. Kanus aman kini nahitabo, Christ was crucified during the Passover celebration in Jerusalem. Gilansang si Kristo didto sa cross sa takna sa pangilin sa pagsaylo. Unsa man kining Passover celebration? Mao kini ang pista nga nag-celebrate sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa tanang kamagwangang anak sa Israel gikan sa anghel sa kamatayon didto sa yuta sa Ehipto. Nga ang mga kamagwangang anak sa Ehipto ug mga kahayupan nangamatay sa paglabay sa angel of death, pero ang mga kamagwangang anak sa mga Israelites gumikan sa dugo sa kordero nga gipintal sa pultahan sa ilang balay. Gilabyan sila sa angel of death ug naluwas ang mga kamagwangang anak sa mga Israelita. Sa niini nga season, ang siyudad sa Jerusalem mga kaigsunan baga gayud kaayo ug mga langyaw ug mga pilgrims kung tawgon. Gumikan kay ang pangilin sa pagsaylo usa kini sa tulo ka selebrasyon nga ang tanang mga kalalakihan nga Hudiyo gisugo gayod nga mupakita didto sa templo sa Jerusalem. Mukini nahasulat sa Deuteronomy chapter 16 verse 16. So niadtong si Kristo gipahamtangan sa silot sa kamatayon, baga gayod kaayo ang mga katawhan didto sa Jerusalem at that time. It was in no obscure corner. Ang kamatayon ni Kristo, ang paghukom sa iya, dili kadto sikreto mga kaigsuunan. He was offered up to God in a very obvious manner. Nasaksihan gayud sa baga kaayong katawhan. Ang pangilin sa pagsaylo was the day appointed for the crucifixion. Ang pangilin sa pagsaylo mao ang adlaw nga gitakda sa Ginoo aron ilansang ang iyang anak didto sa cross sa Kalbaryo. Gumikan kay kadtong karnero nga giihaw ug ang dugo gipintal sa pultahan sa mga balay sa Israelites aron sila maluwas gikan sa anghel sa kamatayon. Usa kadto ka anino
sa dugo sa kordero sa Dios nga si Hesukristo sa nati nga karnero nga gilansang didto sa cross aron ang mutuo kaniya adunay kaluwasan ug dili malaglag sa silot sa kamatayon. Jesus Christ is the Passover who was sacrificed for us. 1 Corinthians chapter 5 verse 7 ang giingon dinhi, tangtanga ang karaan nga libadura aron mahimo kamong bag-ong minasa, sama ra nga sa pagkatinuod kamo mga walay libadura. Tungod kay si Kristo ang atong pagsaylo gihalad na. Jesus Christ, our Passover, was already offered. Mao nga dili gayud kadto aksidente nga ang paglansang ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo natunong sa pangilin sa pagsaylo. Sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, gipaningkamutan na gyud nila nga patyon si Jesus, pero wala sila nagmalampuson. Ang giingon sa John chapter 7 verse 30, naningkamot sila sa pagdakop kaniya apan walay tawo nga migunit kaniya tungod kay ang iyang oras wala pa miabot. So dili kadto aksidente mga kaigsuunan nga nahitabo kadto sa Passover feast nga baga kaayo ang mga katawhan didto sa Jerusalem ug celebration kadto sa kaluwasan nga nadawat sa Israel gikan sa anghel sa kamatayon didto sa yuta sa Ehipto. At that time ilang nasudong ang anak sa Dios nga nagpakatawo nga gilansang sa mga dautan nga mga kamot, yet at the same time ang atong Ginoong Hesukristo isip manunubos voluntarily iyang gihalad ang iyang kaugalingon alang sa mga katawhan nga nagpasuko gayod sa Ginoo gumikan sa ilang mga sala. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining takna. Una, the actual news. Ang news mga kaigsuunan dili nato na siya dugangan, dili usab nato na siya sumpayan or kuhaan. The actual news. Ikaduha, the subsequent editorial. Ang editorial mao kini ang pagpasabot sa balita nga nahitabo. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pamalandong niining taknaa, mudangat na kita sa unang punto, the actual news. Unsa man kadtong panghitabua alang sa mga sundalo sa gobernador, alang sa mga sundalo nga Romanhon. Well mga kaigsuunan, gumikan kay anad na sila adto nga trabaho nga sila gayod ang tigpatay sa mga silutan sa kamatayon. Ang nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo, for them it was just an execution of an ordinary criminal. Alang ni adtong mga Romano nga mga kasundaluhan, at least for a while, ang atong Ginoong Hesukristo sa ilang mga mata usa lamang ka Hudiyo nga kriminal nga gipahamtangan sa kamatayon nga sila ang mupatay. Pero adunay kalainan sa kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo sa uban nga mga kriminal nga ilang gipatay before, gipahamtangan sa silot. Gumikan kay kini nga bantugan nga magtutudlo gikan sa Nazareth. Dili siya pareho sa nauna nga mga kriminal nga ilang gilansang didto sa cross. Si Hesukristo wala militok og pulo nga tunglo. Wala niya gibalikas ang iyang mga kaaway. Walay pagdumot sa iyang kasing-kasing. Baliktad ang nahitabo. Nadunggan kadto sa mga kasundaluhan nga Romano nga nagampo pagani si Kristo alang sa iyang mga kaaway. Ang giingon sa Ginoo, Father, forgive them for they do not know what they do. Amahan ko pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Well, nagtuo ako nga nakuratan kadtong mga Romano nga mga sundalo, gumikan kay pinasahi ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. They heard the Blessed One on the tree nga nagampo nangaliya alang sa iyang mga kaaway nga nakasala bato kaniya. Ug gitagna na kini ni propeta Isaiah sa Isaiah chapter 53 verse 12. Ang giingon dinhi, mao nga ako siyang hatagan ug bahin kauban ang mga bantugan, ug iyang bahinon ang samsam kauban ang mga kusgan, tungod kay iyang gibubo ang iyang kinabuhi ngadto sa kamatayon, ug giisip nga kauban sa mga makasasala, apan siya mismo ang nagpas-an sa kasalanan sa daghan,
ug nangaliya siya alang sa mga nagbuhat og dautan. That was what Jesus Christ did on the cross of Calvary. Gituman ni Jesus ang panagna ni propeta Isaiah nga siya nangaliya alang sa mga nagbuhat ug dautan. What about the two criminals nga gilansang kauban ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo? Well, silang duha nagbugal-bugal usab sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Matthew 27 verse 44, ug ang mga tulisan nga gilansang sa krus kauban niya nanginsulto usab kaniya sa susamang paagi. So silang duha gabugal-bugal sa pagkabuntag pa. Pero sa pagkahapon mga kaigsuunan, ang usa sa mga kriminal naghinulsol. Gikabot, gitandog ang iyang kasing-kasing sa Ginoo, ug siya naghinulsol. Ug mitawag siya sa Ginoo ug miingon, Ginoo, hinumdumi ako kung atuan na ikaw didto sa imong gingharian. Well, nasayod kita sa explanation. Nganong nahitabo kadto? Gumikan kay ang grasya sa Ginoo naglihok sa iyang kasing-kasing ug gihatagan siya og tinuod nga paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Ang paghinulsol mga kaigsuunan gasa kinigikan sa Ginoo. Ang mga pastors muhagit ra sa mga tawo aron maghinulsol, pero sa pagkatinuod dili makahinulsol ang usa ka tawo kung wala tanduga sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, kung wala siya hatagi og kasing-kasing nga mahinulsulon. Mao nga ang akong prayer, samtang gibatbat ang pulong sa Ginoo, nga ang Ginoo mububo sa iyang grasya sa kasing-kasing sa mga katawhan aron sila maghinulsol. Acts chapter 11 verse 18 ang giingon dinhi, sa dihang nadungog nila kini, mihilom sila og mihimaya sa Ginoo nga nag-ingon, bueno, gihatagan usab sa Ginoo ang mga hintil ug paghinulsol nga mudangat ngadto sa kinabuhi. So atong nasayran nga niadtong ang kriminal mihangyo kang Kristo, Ginoo, hinumdumi ako kung atuan na ikaw sa imong paraiso. Atong makatunan nga wa siya mobalibad sa hangyo sa maong kriminal. Ug ang iyang tubag sa maong kriminal, sa pagkatinuod, ako magaingon kanimo, karon mismo makauban kanako didto sa paraiso. So to be absent from the body is to be present with the Lord. To be absent from this earth in death is to be in paradise. Kung ikaw anaa kang Kristo, walay purgatorio mga kaigsuunan. Ug kung mamatay ang usa ka tawo nga wala kang Kristo, ang iyang kalag mag-antos didto sa linaw nga kalayo sa impyerno. Well, nasayod kita kung unsa gayod ang explanation ni adtong tanan. It was because of the sovereign grace of God. Ang labing labaw nga grasya sa Ginoo nga miluwas sa usa sa pinakabanggiitan nga makasasala, nga mao ang kriminal nga giluwas ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Unsa pa ang balita nga nahitabo ni adtong taknaa mga kaigsuunan? Well, ilang nasaksihan ang pinasahi nga mga panghitabo. Milingkod kadtong mga sundalo human sila nagripa sa bisti sa atong Ginoo. They watch him, and for a while they were not able to watch him anymore. Ngano? Mingit-ngit ang tibuok kalibutan. Bisan pag alas 12 sa udtong tutok, suddenly, murag nahimong alas 12 sa tungang gabi kang ngit-ngit. Ang giingon sa Matthew chapter 27 verse 45, at noon, the darkness fell across the whole land until 3 o'clock. Susulod sa 3 ka oras, mingit-ngit ang palibot. Mingit-ngit. And murabag ang adlaw, mibalibad sa pagsidlak, gumikan kay ang anak sa Dios, gipahamtangan sa silot sa kamatayon. Murag ang kinaiyahan, nasubuog apil, nga sudungon si Kristo, nga gilansang didto sa cross. Wala ta masayod kung unsang nahitabo ni adtong 3 ka oras, but the clue is written in the Bible. Gibayra ni Kristo ang sala sa mga katawhan, pinaagi sa iyang dugo. Misulod siya sa trono sa Ginoo, atubangan sa Dios, ug siya ang mihimo og paghalad alang sa kasalanan sa iyang mga katawhan. There was a transaction between the Father and the Son.
ug dili gayud nato kini masabtan mga kaigsuonan, because this is all mysterious, ug atong mortal nga hunahuna dili gayud makatugkad niini. What's next? Misinggit ang atong Ginoong Hesukristo, Father, into your hands I commit my spirit. Amahan ko, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Gisinggit kadto ni Kristo, human siya mideklarar nga natapos na. Unsa ang natapos? Natapos na ang pagbayad, ang pagtubos sa kasalanan pinaagi sa iyang dugo. And then he shouted, amahan ko, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Now human gitugyan ni Kristo ang iyang espiritu ngadto sa kamatayon. It was a voluntary death. Unsang nahitabo? Matthew 27 verse 51 ang giingon dinhi. Niadtong taknaa, nagisi sa duha ka bahin ang kurtina sa sulod sa templo, gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta, nabuak ang mga bato, ug naabli ang mga lubnganan. Grabe, milinog ug kusog kayo sa nga tanan, ug ang kurtina nga baga kayo nagisi sa duha ka bahin. Buti pasabot, gawas no nakita nga musulod sa templo sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, diha sa atong pangaliya ug pagampo. And upon reading the news of Christ's death, atong makonclude mga kaigsuunan nga si Kristo dili gayud ordinaryo nga tig-alantos. Siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, namatay didto sa cross sa Kalbaryo, ug ang langit ug ang yuta mi-ekspresar sa ilang simpatiya. Miuyog ang yuta, milinog mga kaigsuunan, nabuak ang mga bato. Heaven and earth expressed sympathy, gumikan sa kamatayon sa anak sa Dios. Unsa pang nahitabo? Matthew chapter 27 verse 54. Ang Romanhon nga opisyal ug ang ubang mga sundalo didto sa paglansang sa krus, nalisang gumikan sa linog, ug sa tanan nga nahitabo, sila miingon, tinuod gayod kini mao ang anak sa Dios. Mao kadto ang balita, mao kadto ang nahitabo, mao kadto ang nasaksihan. Ug nasayod kita sa explanation niini. God was pleased to soften the callous hearts of these Roman soldiers. Di ba kaganina gabugal-bugal sila ni Kristo, ilang gibunal-bunalan si Jesus, ilang gisinggit-singgitan, giludan, gilatigo mga kaigsuunan. But at this time, naablihan ang ilang kasing-kasing ug hunahuna, nahumok ang ilang kasing-kasing ug sila mideklarar, this is indeed the Son of God. This is the Son of God. Kaganina dili sila mutuo nga siya Son of God, nga siya King of the Jews. Pero karon nasaksihan nila ang pinasahi nga mga panghitabo. Well, si Paraon didto sa Ehipto, nasaksihan niya ang mga milagro, pero nagpabilin nga gahi ang iyang kasing-kasing ug mibalibad siya sa paghinulsol. Nagpadayon siya sa pagpagahi sa iyang kasing-kasing. Pero kadtong mga Romanhon nga mga sundalo, at least they declared that Jesus Christ was the Son of God. They were able to connect the pieces. They were able to connect the dots. Now, I would want you to believe. Gusto kong tuuhan mga kaigsuunan nga sana one of these days hinaot nga pag-adto nato sa langit, adunay pipila ka mga kasundaluhan nga naglansang mismo kang Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, nga makita nato sa langit gumikan kay nahimong magtotoo. Nganong nakaingon ko niini? Gumikan kay wala gi-ignore sa Ginoo, sa Dios Amahan ang pagampo sa iyang anak. Father, forgive them for they do not know what they do. Apil na niadto ang mga Romanhon nga kasundaluhan. So I would want to believe, and this is my hope, nga aduna gayoy mga sundalo nga naluwas pinaagi sa grasya kadtong mga sundalo mismo nga milansang ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang dugo ni Kristo igo usab nga gibayad sa tanang mga sala, bisan pa ni adtong mga kasundaluhan nga naglansang kaniya, ug bisan pa sa sala nimo ug sala nako higala, because the blood of Jesus Christ is sufficient to cleanse us from all of our sins. Mao kadto ang unang punto, ang balita, the news, the events of the news, gikover sa balita, sumala sa na-record sa Biblia. Ikaduhang punto, an editorial of the news. Diri na nato ipasabot ang meaning, ang kahulugan sa balita.
unsa maibot pasabot sa kamatayon ni Kristo. Sa balita sa kamatayon ni Kristo, una, the death of Christ is the unveiling of the character of man. Ang kamatayon ni Kristo nagpakita gayod sa kinaiya sa tawo. Ug unsa ang kinaiya sa tawo? Hilabihan gayod kaayo kadautan. Hilabihan gayod kaayo kadautan ang kasing-kasing sa tawo. Ang pagpatay nila sa anak sa Dios mao kadtoy illustration sa pagdumot sa tawo sa Dios. Nagbuhat ang atong Ginoo og maayo. Nag-ayo siya sa mga balatian, iyang gibanhaw ang mga patay, ang mga bakol, nakabarog pag-usab, ang mga buta nakakita pag-usab. Pero unsa ang reaksyon sa mga tawo? Ilang gipatay ang atong Ginoong Hesukristo. And in one time, niadtong gihatagan sa Ginoo og kagawasan katong giulipon sa demonyo, katong mga demonyo nga mibalhin sa mga baboy. Daghan kaayong mga demonyo nga miulipon sa duha ka tawo didto sa Gadarin. Imbes nga nalipay ang mga tawo sa ilang nasaksihan nga ang duha ka buang nga tawo nakabaton og kaayuhan nahiling kawas gikan sa pagkaulipon sa mga demonyo. Imbes nga malipay sila, ilang gihangyo nga si Kristo mobiya niadto nga dapit. Mo katoy naka-record sa Matthew 8:34. Ang buti pasabot, nagdumot gayod ang tawo sa Dios. Nagdumot sila nga walay hinungdan. John chapter 15 verse 25. Nagpakita ang atong Ginoong Hesukristo sa tanang rason nga dayigon siya sa mga katawhan, pero unsa ang gibalo sa mga katawhan kaniya? Pagdumot, pagsyagit nga ilansang siya didto sa cross. Tinuod gayod ang giingon sa Romans 8:7 nga ang unodnon nga hunahuna kaaligot-got batok sa cross sa Dios. Higala kung wala ka pa kang Kristo, the truth remains the same, nga ikaw nagdumot sa Dios. Mo gani nga di kaganahan mo simba sa Ginoo. Mo gani nga di kaganahan nga mubasa sa iyang pulong. Mo gani nga di kaganahan maminaw kung ang Dios ang topic sa gihisgutan. Gumikan kay nagdumot ka sa Dios. The carnal mind is enmity against God. Ug ang paglaom lamang nga ang balang espiritu magpanglihok aron ang kasing-kasing nga hilabihan kadautan mabag-og mahimong mahinulsulon ug matinuuhon sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga Dios ug manluluwas. Ang Kalbaryo mao ang pagpamatuod nga nagdumot gayod ang tawo sa Dios. Multitudes of people at that time atua sa Jerusalem aron mag-observe sa religious observance sa pangilin sa pagsaylo. But the God that they served was not the true God. It was just the false god of their imagination. The Son of God was in their midst, pero ilang gisalikway ang anak sa Dios. Ikaduha, unsa maibot ipasabot sa kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang kamatayon ni Kristo nagpakita gayod sa ugliness of sin. Hilabihan gayod kaayo kamaot ang sala mga kaigsuunan. Ang sala dulumtanan gayod kaayo atubangan sa Dios. To the point nga gihalad ni Kristo ang iyang kinabuhi didto sa cross sa Kalbaryo aron lamang masulbad ang problema sa sala. Gumikan kay ang sala dulumtanan kaayo. Kung dili bayran ni Kristo ang sala sa mga katawhan didto sa cross sa Kalbaryo, magpabilin kita nga maalaot ug dili madawat sa Dios. Pero gisulbad ni Kristo ang problema sa sala, ang subo nga pamalandungon, ang sala gipakagamay sa mga katawhan. Gipakagamay sa mga katawhan. Kung wala pamianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, wala gyud kitay paglaom mga kaigsuunan. Now didto sa Kalbaryo nakita gyud nato ang pagdumot sa Dios sa sala to the point nga iyang gitalikdan ang iyang anak nga si Jesus. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Gipili sa Dios Amahan nga iyang gitalikdan ang iyang anak aron lamang mahalad ni Kristo ang hustisya, matagbaw ang hustisya aron ang mga tawo makabaton og kaluwasan. So it was actually a deicide. Ang nahitabo kang Kristo, gipatay nila ang anak sa Dios. Wala siya isala pero siya ang nagpasan sa sala sa kalibutan. Na ikatulo, ang kamatayon ni Kristo nagpadayag usab sa
balaan nga karakter sa atong Dios. Balaan gayud siya, di siya makatolerate og sala. Kinahanglan gayud nga mabayran ang sala. Habakuk 1:13, putli kaayo ang mga mata sa Dios aron musudong sa dautan ug dili makatutok sa kasalanan. So kinahanglan gayud nga mabayran ang sala. Muganing iyang gitalikdan si Jesus, gumikan kay ang sala sa kalibutan, gipas-an ni Kristo. Dulumtanan sa Dios ang sala, iyang gitalikdan ang iyang anak. My God, why have you forsaken me? Ang tubag, gumikan kay balaan ang Dios. Dili siya makatutok sa sala nga gipas-an ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. So dili gayud mabali ang hustisya sa Dios, mga kaigsuunan. Ug nakita usab nato ang grasya sa Ginoo kay siya gyud ang nangita og pamaagi aron masulbad ang problema sa sala. Ug nakita usab nato ang wisdom of God, ang kaalam sa Dios. Dili man gyud masulbad ang problema sa sala. Di man pwedeng mupasaylo ang Ginoo nga ang iyang hustisya maligsan. Ang cross sa Kalbaryo mao ang nagsulbad sa hustisya ug sa gugma ug kaluoy sa Dios, mga kaigsuunan. No human intelligence can devise a way nga masulbad ang problema sa sala. Mao nga magmaya kita, mga kaigsuunan. Gumikan kay ang problema sa sala gisulbad ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Karon unsa man ang response sa atong kasing-kasing? Unsa man ang tubag sa atong kasing-kasing? Ang tubag sa atong kasing-kasing mao ang paghinulsol sa atong sala. Mao ang pagsalikway nato sa atong pagsalig sa atong kaugalingon. Mao ang pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, ikaw makasasala, nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios, pero salamat gumikan kay gibayra ni Kristo ang silot sa sala didto sa cross sa Kalbaryo. Ug ang pagkamatarong ni Kristo andam nga isulob kanimo higala kung ikaw maghinulsol ug mudangop kaniya. Ang nahitabo ni adtong kriminal nga nagpakiluoy sa Ginoo, Father, Ginoo, hinumdumi ako kung atuan na ikaw didto sa imong paraiso. Ang nahitabo niya, naghinulsol siya, iyang giundangan og salig ang iyang kaugalingon, mitawag siya sa Ginoo. Ang nahitabo, gisuluban siya sa pagkamatarong ni Kristo, ug ang dugo ni Kristo mao ang mitabon sa tanan niyang sala. Ang nahitabo ni adtong kriminal, mahitabo kanimo higala kung ikaw magpaubos sa imong kaugalingon. Kung imong dawaton si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Kung imong talikdan ang sala, kung imong tuuhan nga igo na ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo, mao kadto ang but ipasabot sa kamatayon ni Kristo. Well, si Kristo sa atong panahon karon manluluwas. Apan moabot ang takna nga dili na siya manluluwas, maghuhukom na siya. Samtang gitanyag pa ang kaluwasan higala, dangup kang Kristo. Dangup kang Kristo. Tuuhi og saligi siya ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ug ikaw maluwas, gumikan kay saad niya kini, ang tanan nga muduol kaniya dili gayud niya isalikway. Buhata kini karon kay basig ugma ulahin na ang tanan, magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Ug salamat nga bisan pa sa limitasyon sa panahon, na record gihapon kini ug among gipangayo nga ang tanang nakadungog niini makabaton gayod sa tinuod nga kaluwasan ug ang mga kaigsuonan malig-on sa ilang pagtuo. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.